Hello everyone, my name is Alma. So karon mag-renew ko sa akong motorcycle. Sa dili pa ka moadto sa LTO, magkuha ka daan og emission ya dayon insurance. Ang requirement sa emission kay imo lang photocopy sa imong OR ug CR nya kung makahibaw ka mo stencil, pag stencil ang daan. Kung dili ka kahibaw mo stencil, pwede raman ara ka sa emission magpa-stencil pero ang uban magpabayad og 50 pesos. Nya sa pagkuha pod nimo og insurance kay ang kinahanglanon kay OR ug CR ra pod sa imong motorcycle. No need na magdala ka sa imong OR ug CR na original, photocopy ra ilang kinahanglanon. Ang ako dayang gigamit na emission kay MBI SR. Pwede ra pod normal. Pero ang nakadiperensiya sa normal na emission kay i-check pa imong motor sa LTO. Pero ang nakadiperensiya pod ang MBI SR kay mahal-mahal 600 nya ang normal na emission kay 500 lang. Ikaw lang pagpili kung unsay imong ganahan, MBI SR ba or normal na emission. Ug nakahuman naman kog kuha og emission og insurance, adto na ta sa LTO. Pag adto na ta sa LTO, ang pangitaon nila kay insurance, emission, dayon photocopy sa imong OR ug CR, ug photocopy sad sa imong license. Ug kung ang moadto sa LTO dili ang tag-iya sa motor, magdala ra siya og authorization letter. Kung nakasulod na ka sa LTO, mangutana ka sa guard, imo siyang ingnon nga magpa-renew ka sa imong motorcycle para magayran ka nya tagaan ka og form. Sa pag-fill up di ay sa form na gihatag sa LTO is ayaw lang ka problema kay kana rang na-check ang inyong fill upan. Pero merong gi-checkan dire kay ang akong ngan ug ang akong address nya kani ang classification 5-bit nya make Honda. Ang tanan na sang pangutana dira sa gihatag nila nga form kay naa ra sad tanan sa imong CR. Basta ang importante ang naalay check inyong fill upan para dili mo magbalik-balik. Nya, inighuman mo fill up sa form na ilang ihatag, proceed ka sa information. Pag abot mo sa information, itunol nimo imong mga papilis, then i-check nila kung sakto ba tanan, dayon pirmahan nila, dayon sila na mo pass dito sa sulod. Pag human nimong bayad sa cashier, kay palingkuro na pud kag balik din, pagbantay nga tawagon imongan. Ug pagtawagon na ang imongan, ihatag na nila ang imong OR. Tips di ay nako sa inyo ha, kung mokuha mo og insurance, mas maayo kung sa employer mo magkuha ka, 290 ra. Kay kung adto naman gud ka sa uban mo kuha kay 500 na jud na siya nya ang uban 550. Og pag human og hatag sa imong OR, manguli na ta, human na ta. Og ari na lang ta nya. Salamat kayo sa pagtan-aw sa kong video. God bless you all ug unta nakatabang ko sa inyo ha. Bye-bye.